Good day, everyone. Hello, Mom. Hi, classmate. How's everyone doing? I hope you're all safe despite the challenges and calamities we're facing right now. I hope you are fine. And before I start, let me introduce myself first. I am Marjorie Maniaga, the second reporter from the Group 8, and I'll be continuing discussing the elements of design. So the number 6 is the space. So space is an element of art that artists can control by arranging lines, shapes, forms, and colors. So ang space, no, kay mo siya ang elements of art nga ang artist pwede sila makakontrol sama sa pag-arrange sa mga lines, shapes, forms, o colors. And the way these elements are positioned creates space which can be positive or negative. So, ang space ay guys, and art kay, mao ni ang area or luna sa drawing, ang nasa sulod niya or palibot or tali sa mga objects. Ang artist mo use o kanaang mo use sila of lines, shapes, forms, and colors para ipakita kung unsa kadako or kagamay ang space o ang is unsa kagamay ang space and also no na-mention ako nga there are two types of space, the positive and the negative. So, ang positive space mao tong part nga naay drawing or objects, while the negative space is mao na to siya ang sa art nimo ang the background, wala siya object no, sa silbi background na lang siya. Example here, I have here an example. So no, as you can see, kani, this picture, this artwork. So, there are two person here na ay duha ka faces, duha ka face sa person. So, this part, kaning dark nga part kay mao ni ang positive space, the object of the artwork. And ang kaning white, kaning puti na lang, kaning white nga art, kani siya, gitawag ni siya og negative space kay mao ni siya ang background sa artwork nimo. Same lang sa dari no. You see, kaning dark, no, if you are the artist, kaning nga dark mo ni object imong gidraw, this is the positive. And then kaning mga white na diri sa kilid, sa luyo, sa babaw is what we call negative space, the background of your artwork. So, the next is the texture. So, texture is an element of art that also plays to our sense of touch. So, no, kanang ato ang mahikap, atong makuan. This paper is so soft. No? Atong ma-feel kung soft ba siya, smooth, or kanaang rough ba siya. So, it's defined as a description of the way something feels or looks like it would feel. So, ang texture no sa arts kay monot siya ang element nga nagpakita kung unsaon nimo pag-feel o pagtan-aw sa surface sa usa ka object. Pwede kini nga kanaang tinuod nga mabati or tactile sama sa soft nga plush toy or rough nga bato o visual or implied nga makita ra sa drawing o painting sama sa fluffy o nga balhibo, di ba? O bumpy nga kahoy. Ang texture makatabang sa artist nga mahatag ang feeling, moods, o realism sa ilahang artwork. So, pinaagi sa texture no na ay ko example daari. Kanaang pinaagi sa texture kanang mas makita og masabtan sa viewer ang kalainan sa objects. Pananglitan, ang smooth nga table, ang smooth nga table kay kanang makahatag og feeling nga limpyo og hapsay. Samtang ang rough nga bato makapakita nga lig-on og natural. Ang paggamit dinhi sa texture guys kay sa art
nagtabang aron mas ma-express sa artist ang tinuod nga hitsura o feel sa iyang ginahimo nga obra. So, example anino kay kaning The ABCs of Art by N.C. Gillis. So, pictures. So, kaning first kaning photo sa kaning baso ni siya. So, kung mo touch ta og baso nga plain lang, di ba, ang iyang iyang texture kay smooth ra siya. Pero og kaning murag saminto bitaw nga gifile, nga wala pa plastiri. So, kung atong hikapon siya no, kay hard, gahi. Og mura po siya og kanaang rough, kanang hait kay siya. Sama ani. Kani kita mani. And the soft, no, kaning murag clouds. Masyag clouds. So, ang clouds murag soft, pero wala. Or kaning murag gapas, di ba? Ang gapas kay soft siya. So, mo to, no, and the texture is the 7 elements of design, no? And that's the last part of the elements of design, which is the texture. Now, let's proceed to the principles of design. So, principles of design, mao ang mga rules. So, dinhi na ta sa principles of design, no? Ang principles of design, so mao na ang mga rules nga gisunod sa artist para ang artwork nindot tan-awon ug organize siya. So, first, we have here a balance. So, balance a distribution of visual weight on either side of the vertical axis. Symmetrical balance uses the same characteristics. Asymmetrical uses different but equally weight features. So, sa balance kay mo na siya pag-distribute sa weight sa duha ka side. Symmetrical. So, when we say symmetrical balance, mo na siya kanang symmetrical balance kay pareho ang duha ka sides. Balance gihapon siya. Well, sa asymmetrical kay kanang lahi-lahi pero balance gihapon, lahi-lahi ang object, no, sa both sides. Sa side lahi ang object, sa pikas lahi pod ang object, lahi ang weight, but still balance gihapon. Kini para ang artwork dili mabug-atan sa usa ka side. So, I have here an example. So, as you can see this picture, this artwork, this photo, no, unsa man inyong nabantayan, di ba? Both, bisag unsa pa kadaghan sa tao, no, sa both side diri, bisag unsa pa ka kuan kay pareha daghan sila og tao, same kadaghanon ang tao, ang kuan sa tunga, ang diri pud sa pika side by side, no, na balance viewed siya. So, mo na siya gitawag na to og kanaang symmetrical balance. Both side nila kay balanse. Balance ang color, balance ang kanaang kuan niya. Kadaghanon sa person, ayang color, ayang texture, ayang kuan, balance. Well, sa asymmetrical balance, no, kanaang, as you can see sa photos, no, katong giingon ganina nga, sa symmetrical kay kanaang kuan siya. Balance siya but both side has different weight but still balance sila. So you can see diri, no, kani siya mas big siya, mas dako, mas bugat siya weight, and diri kay gaandra but still balance sila niya. Gitawag siya og asymmetrical balance or asymmetrical balance because it is used different but equally weight features. So, and then next is the contrast. So, contrast, the arrangement of opposite elements like light versus dark, rough versus smooth, small versus large, and etc. In a composition,
so as to create visual and interest. So, ang contrast, mo ni siya ang contrast kay paano siya paggamit sa opposite elements. So, sama sa kanang kuan sa light versus dark, katong small versus large. So, small versus large para ang artwork dili boring bitaw. Kini kanang naghatag ni siya og focus og interest sa para tan-awon. So example, I have here an example no kana ang as you can see in the artwork. So this part kani nga part, this is a contrast. Diri an mo ni siya palitan sa light versus dark. This is ang kaning diri nga part, this is the dark and this part is the light. And diri pod kaning murag soldier na ay kanang bata. So the person is mo ni siya ang kanaang kuan, the dark part. And kaning iyang background, kaning background niya kay mo ni siya ang light. And diri sad, so you can see no, iyang face, diri nga part kay light siya, but iyang background din kay dark. And I have another example no. Kani, ang color niya dark siya but kana ang dark kani siya dark, then kaning iyang background kaning murag pink kay mo ni siya ang light ra nga color. So mo ni siya ang contrast. Kana ma-compare nimo siya. Ma-compare nimo ang color or opposite elements, no? So and the third is the emphasis. So emphasis, it is used to make certain parts of an artwork stand out. It creates the center of interest or focal point. It is the place in which an artist draws your eye to rest. So an emphasis, so this is an artwork nung imong example sa artist. Ang artwork sa artist kay diya na ang kanaang iyang artwork kay naka-highlights na ay part sa iyang art nga naka-highlights, naka-focus na ay center. Example, I have here an example. Example kaning tomato. There's a lot of in his or her artwork no na ay daghan kayong tomato. And all of his tomato, she colored it all red. Iyang gikoloran og red. Except sa usa ka tomato nga gikoloran niya og green. So, this green tomato are the only one. Iyang gi-highlight. Usa ra gid ka green. So, when kanang ang mga tao kung mutan-aw sa iyang art, so dali kayo ang mata sa tao mo direct usa ka tomato. Why? Because nag-inusara raman siya. So, silbi siya naka-highlights, siya center, bis even dili siya diri sa center, but siya center. Diya, mo yung makaingon din ng taong, nganong siya galahi? Siya dayon ang unang makitaan, siya una din nga mabantayan. Nganong lahi siya? Another example no, sa cheese phone, they are the same. Parehas silang design, parehas silang forma, but except aning usa, sa center, siya ray lahi og color, which is mo to naka-highlight siya nga first tan-aw nimo mo imong mata anigid mo first glance sa iyaha. Why kay it says diri artist draw your eye to rest. So imong mata mo largo mo direct sa iyaha kay nganong siya ray galahi, siya ra sa tanan sa art no, igtan-an nimo sa iyaha yo ka makakita kay siya ray naka-highlight siya sa center lahi iyang color sa uban. So that's emphasis nga kung magbuhat og artwork we can make and highlights atong i-highlight ba ang usa ka object, atong i-emphasize ang usa ka object sa atoang art.
And that's all on my part. And I hope you learn on my discussion, and also thank you for listening. And Julianne will be continuing discussing the principles of design. Thank you.